kunta ang Ginoo uban sa mga baguawin. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Kay kunta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, bubulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Gi sa ulog ron sa simbahan ang pista sa managsuon na si Santa Marta, Maria o si San Lazarus. Sa una kining pitsaha Santa Marta rani, pero karon ang bag-o natong gidesisyonan sa simbahan na apil ang iyang duha ka igsuon, si Maria o si Lazarus. Nagpahinomdom kini kanato sa atong pamilya nga diha gyud sa panimalay magtinabangay gyud ang managsuon ug ang mga ginikanan nga mahimong santos ug santas ang sakop sa sa panimalay. Lingay mong tupad ina mga santosonon mo, santosonon o impernohonon, o magampo ta nga maliwat unta taning mga managsuon nga Marta, Maria o Lazarus. Iampo sab nato ang atong mga katawhan labi na dinhi sa atong nasod nga maningkamot ta nga mahimong mga balaan labi na ang atong mga leaders sa gobyerno o sa simbahan aron magiyahan ang katawhan sa tinuod nga kauswagan, kalinaw o kalipay sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom na Dios itugot na ang mga panigingnan sa mga santos magdasig kanamo sa kinabuhi nga mas mahingpit dinhi sa among way hunong nga pag-awat sa mga buhat sa mga santos Marta, Maria ug Lazarus kansang handumanan among gisaulog karon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigkataw, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isigkataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya.
Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kun dili siya maoy unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pay tao nga nakakita sa Dios, apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag man niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato o gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita og nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daghang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daghang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong babang. Pahimaya ang Ginoo ang kung kalag diha sa Ginoo. Ang pausanon makadungog kanako ug malipay. Daghang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako. Mangambahan kita ron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ko niya sa tanan kong gikahadlukan. Daghang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili manglipagon sa kaulaw. Sa pagsampit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Daghang tama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon nga si Lazaro. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, "Kun dinhi kapalamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayod mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang atong unang pagbasa nga nagpahinomdom nato nga makaila ra gid tas Ginoo basta maghigugmaay ta kay ang Dios gugma. Lingay mong tupad ing na kanunay kang nakaila sa Dios. Pananglitan kamong mga asawa, kanunay bagid mong makaila sa Dios diha sa inyong bana? Tubag, yes or no? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa bana sud karong tuiga. Tasa ka mo. Naay usa nga ni Isa ambot di baka na bakakon. Magyaw-yaw nagikas imong bana or sa imong asawa o sa imong mga anak, wa na kakaila sa Ginoo diha ni anang imong giyaw-yawan. Kaya di man jud ka magyaw-yaw sa Ginoo, makayaw-yaw di ka sa Ginoo diyan. Muna inig yaw-yaw nato, inig kasuko nato, inig pamakak nato, inig ilad nato sa atong isig katao, pasabot wa na ta maghigugmaay o wa na ta kailas Ginoo, giyawaan na ta. No? Ing na lingian sa imong tupad, ing na kapila naman kagiyawaan. Ana. Mao na, kung maghigugmaay ta, nakaila kita sa Dios, kay ang Dios gugmaman. Ang pangutana, unsaon man paghigugma. Mao na siya diha. Kay daghan kay nato magsigingong I love you, love kay nako Father ang Ginoo, love kay nako ang simbahan, love kay nako ang akong pamilya, pero wa kahibaw unsa magid ng gugma ug unsaon paghigugma. Ako sa namalandong sad ko unsaon paghigugma. Kauyab man ko sa una og daghan-daghan. Pero napari na lang ko. Lisod ba ya ang kanadyong konkreto nga paghigugma ba? Pero sa akong pagpamalandong sa Ebanghelyo o sa uban pa nako mga kasinatian, nakahuna-huna ko og hatag og mga buhat or mga meaning sa pulong love. Love.
Nya kanina lang say atong pamalandungan karon unsaon paghigugma. Ang L stands for the act of listening. Listen. Kung nahigugma ta, maminaw gid ta sa atong gihigugma. Nya kay higugmaon man ang Dios labaw sa tanan, unahon nato siyag paminaw. Nya kay higugmaon man nato atong isig ka tawo sama sa atong kaugalingon, isunod ayog paminawa ang imong isig ka tawo. Nya ikatulo, paminawa imong kaugalingon. Listen to God, listen to people, and listen to yourself. Muna ang atong kuad karon, tema karong tuiga sa atong Archdiocese, listening. Ang sa to'y meaning sa listening, kanang nasa atong tema. Basaha ko no. Hearing God's voice and the cries of His people. Nindot no. Gugma na. Paminaw. Kumusta man ang atong presidente sa iyang paghatag sa iyang sona? Nakapaminaw mo? Unya, doon na ka siya'y ekspresyon sa iyang sona nga naminaw siya sa Ginoo o sa hilak, singgit sa mga Filipinos. O sige lang gid siyag paminaw siyang kaugalingon, unya iya ra gyung nindoton ang iyang kaugalingon, bahala na ang uban og nga kunuhay nga ilad na niya og nagtuo ra sad gid siya nga nituo tas iyang gisulti. Muna listen. Ikaduha, ang O, obey. O unsay imong nabati, sunda. So, obedience. O, obedience. Kinsang asawaha dinhi nga di gyud mo supak sa bana, tas kamo. Kinsa dinhing mga banaha nga di gyud mo supak sa asawa, tas kamot. Samot na. Kinsa dinhing mga ginikanana nga di gyud magsupak-supak sa mga anak, tas kamot. Samot na. Kinsa man dinhing mga anaka nga di gyud magsupak-supak sa mga ginikanan. Samot. Kinsa man dinhing parisyoner nga di gyud mosupak sa pari, mosunod ra gis isultis pari, tas kamot. Istorya. Umagay mo muhurot og palit ticket. Ingon kong hutda, wa gyud hutda. Mo nang napataroy mga sobra pa 190,000 nga tickets. Meeting may gahapon og mga 3 ka oras sa atong PPC og PFC. Meeting may gahapon, nga pasmo in taon may wala ba may paniud to. Nya usas among gipamalandungan unsa man padayonon taning pagbaligyag ticket kay daghan pa man kaning ticket ang amag ato ning silaban. Nya kamo akong pahukmon saman okay mo padayonon o dili? Mag-round to ta sa atong raffle. Rauto, aparto. Sige. Nay uban ni supak, nasa uban ni oyon pero galabi man ang ni oyon so nagka-desisyon may nga doon na tayo parto nga raffle draw. Kanus-an ni himuon o niya sa December 8, 2026. So mao gyapon nga ticket, mao gyapon ang mga premyo, mao gyapon ang mga pribilehiyo. Katong 40 ka 15,000 na consolation, 8 katag 50,000 na third prize, 5 katag 100,000 na second prize ug usa ka first prize na 500,000. December 8 ang atong second raffle draw. Nya sugod na tag pamaligya karon. Pero amo pa tong tatakan, ato lang tong tatakan ang date ato i-change nato og December 8. O na ta mo baligya. Kaya maglibog niya sila nganong July 25. Congratulations sa mga winners sa first round nato or part 1 na raffle draw. Kaning atong mga winners, ako naman itong gibasa, no? Ang sa
kuan 500,000 ticket number 014330 gi-claim na ni unya sa 5 katag 100,000 ticket number 085617 ticket number 078624 ticket number 077721 ticket number 006886 ticket number 075668 na uban ani na claim na nasay uban wala pa nya sa atong 8 katag 50,000 sa third prize ticket number 078674 ticket number 010808 ticket number 014779 ticket number 074723 ticket number 053788 ticket number 032751 ticket number 072715 o ticket number 074242 kani sila nanay na claim na nasa iwap ama claim. So doon na lang mo'y 60 days gikan sa pagka July 25 na mo'y 60 days sa pag-claim. Unya wa gyud mo patimaw, wa gyud mo claim nya atong kontakon dili sad makontak ma-forfeit na ni mabalik na ni sa atong panudlanan. Nya katong consolation prizes nga 40 ka buok di lang nako basahon tanawa na lang sa atong screen o sa atong Facebook page ato ning gi-publish nya i-claim lang sad ninyo ang gustong mo claim nya gusto sad mo nga ari na lang sa simbahan pasagdahin na lang ang 60 days nga moabot aron ato na nang i-butang sa atong simbahan. Mga igsoon, obedience pasabot atong paminawon ang katawhan ug ang Ginoo. Unsaon nato pagpaminaw ang katawhan? Maminaw ta sa kinabag-an. Ang suna sa atong presidente 90% sa akong tan-aw sa social media nagsaway sa iyang gipasulti. Mismo ang iyang igsoon nga si Senador Amy Marcos nagsaway sa iyang suna. 90 or 95% siguro sa comment sa social media nagsaway. Ngano man wa niya tumana ang iyang mga saad sukad adtong pagkumpanya niya para eleksyon sa presidente niadtong 2022 ug ang gisaad niya niadtong iyang mga suna sugod sa una niyang suna hangtod sa iyang suna ni adtong niaging tuig wa niya tumana nya karon isaad na pod siya nisangko sa siya sa pagsaad niya adtong niaging suna niya laging tuig ingon siya naa natay train nga moagi subway moagi kunos ilawom sa yuta nga train karon ang iya nasang gisaad na nasa tay rocket ngadto sa taas wa pa gani mahimo ang train magrakit na sad. So, kana bang mga saad unya pakyason dili tumanon maigo ra gitas kanta ana nga paborito sa usas kanta nga paborito kay sa kong papa nga yang katakantahon gihimo mo ang saad aron lang pakyason. Kadungog mo nang kanta ha? Sa gito nagtuno gihimo mo ang saad aron lang pakyason kangilo. Mga igsoon, ang tulong litra sa pulong love V stands for virtues. Sa atong pagpaminaw, sa atong pagtuman, sa atong napaminaw sa Ginoo ug sa atong isigkatao mubuhat ta. Unya unsaon nato pagbuhat? Kinahanglan virtuous pasabot
mga maayong buhat. Muna si Marta, si Maria, o si Lazaro, managsuon nga midawat ni Hesus og mibuhat og maayo. Maayong buhat, dili daotang buhat. Matod pa ni President Marcos sa iyang suna kagahap. Ano sa to? Antong Lunes, ningon siya, sundin natin ang ebidensya kung saan tayo itinuturo para kuno papanagutin ang mga salarin sa korupsyon. O iyang giingon, marami na tayong napakulong, mga kontrasista, mga mambabatas. Kung sa may nakulong ang mambabatas nga related sa flood control, niya kuno, humantong na daw tayo nga ang ombudsman ready na sa pagsampa ng patong-patong na kaso against sa former speaker sa House nga mao si, wa man niyang hinganli pero ang gipasabot niya mao si Martin Romualdez, ang iyang pinsan. Wa niya nganli pero ningon siya, masakit man para sa akin. Sakitan gid siya. Pero unsa ka na nga pagkasultiha? Is it out of virtue, especially truthfulness, or panguan lang, lami lang sa atong paminaw? Kanamang kung tao nga virtuous, truthful sa na siya, honest, di ba? Part man sa virtue, honesty, transparency, sincerity. Mo na mga virtues mo na. Sa inyong tanaw, sincere siya siyang gisulti? Honest siya siyang gisulti? Truthful siya siyang gisulti? Abangan ang susunod na kabanata. Unsa may mahitabo ko ng ato mga buhat virtuous. Mahimo dayon tang makalipay sa tong isig katao. Meaning, ang virtuous person muhatag og kalipay siyang isig katao. Mao na ang Ginoo naghatag og kalipay nato. Di ba? Kay nagbuhat man siya virtuous actions. Kinsang asawaha din hibe or banaha nga moingon, ako Father, naghatag jud kog kalipay sa akong asawa or sa akong bana. Ta sa kamo, dili, sige, karon na lang sugod karon. Kinsa ninyo ang mosaad? Sugod karon Father, ako nagyong lipayon akong asawa or akong bana. Ta sa kamo, saad ba? Saad lang. May pabungbong Marcos, kamao pang musaad. Kamo di mo musaad? Uy, kawa ninyo'y ayo. Di gid ninyo lipayon ang inyong bana o inyong asawa. Kinsa ninyo'y musaad nga, Pader, sugod karon, lipayon na gid namo among parish priest. Ta sa kamot. Wag yapon. Ako, pangutan ako. Tinala sa kumuisay. Pero promise ni nako ninyo, di gyud ko mohonong og baligyag raffle ticket ba para mahumaning ato mga projects. Nalipay ba mo nga nanatay Adoration Chapel? Very good. Sige gyud mo dag adoration ha, nya ampo ngayo paminaw sa Ginoo. Nya malipay mo nga mahuman atong bell tower. Lipay man dahil mo diya. Nya malipay mo nga nanatay CR diha nga bag-o. Nya malipay mo nga kana dihang atong atubang nga simbahan mahimo na ng Walk of Apostles. Nya malipay ka mo nga kining atong lingkuranan ato na ning mailisan. Hinay man.
Nya malipay ka mo nga magsigitag baligya og palit og raffle ticket. Kana bantaya. Ang katapusan kanang E, unsa man? Ang L, listen. Ang O, obey. Ang V, virtuous. Ang E, guess. Wow. Eternal. Kasi nakatagaan. Pwede na mo mamatay. Pasabot, ang nahigugma di ay dili lang maghuna-huna aning kalibutana. True love brings the beloved to eternal life. Mao na nga si Kristo ningon, ako ang pagkabanhaw, ako ang kinabuhi. Dili ta dadon lang ni Kristo, for God so loved the world, He gave us His only Son. Dili lang kay anhitan niya din hilipayon, anhitan niya din hiluwason. Ang iyang yung tumong, dadon ta niya sa iyang eternal home. Lingay mong tupad. Last na lang lingi. Ing na ikuyog tikas langit. Ing na ba? Ing na. Kana, ikuyog yus langit ang inyong mga anak, ang inyong mga igsuon, ang inyong mga silingan. Asa katadadoon aning Bongbong Marcos karon atong presidente? Langit o impierno? Kaning ato ro mga congressmen nga kusog kay ni pakpak. Ambot ni pakpak baka matud pa sa usa ka komentarista, ni pakpak baka si Rupil man siguro to banyo, bugal-bugal ng igtingog. Kusog kay ni pakpak si ang mga congressmen pag-ingon nga patong-patong kunong kaso ni Romualdez kay matod pa ni Bongbong Marcos, hindi ako pangulo sa aking pamilya, sa aking kaibigan, aporti nilang pakpak. Niingon dayon si Attorney Rupil, nalingaw ko siyang comment ba siya, akong pangitaon si Jinky Luistro og ni pakpak ba? Kaya ka naman ko Jinky Luistro, si katong pangumpanya, sige man ko sige nga back of the best ko nga speaker si Martin. Nya bakit may AX, bakit may tupad, bakit may anong sa to katong farm to market ba to? Dahil kay speaker, dahil kay speaker, dahil kay speaker. Purtib, siyagit ko na siyang maayo nga murag ni paggaw na yang tingog. Sigihan sa replay ni Rupil, nindot sa paminaw na, siyagit siya. Speaker Martin, ambot ni pakpak ba kasi? Nya kay ang asawa ni Martin Romualdez o ang iyang anak, congressman man pod, ni pakpak ba kasi lato? Ni pakpak? Wako kibaw. Mao na dadagyod sa langit. Ug unsaon man pagda sa langit, matud pa ni Kristo, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang pagpasaylo gyud sa mga sala. Tabangan nato nga mapasaylo ang mga sala. Muna ang inyong mga anak, pasimbaha gyud, ang inyong kaubas kinabuhi, pakumpisala gyud, at least once a year, unya magpasaylo ay tas atong mga sala. Dili ta magsigig tulisok. Mga igsoon, ang eternal life mao ang eternal happiness. Hinaut-unta sama ni Marta, Maria ug Lazarus, mahimo unta tang mag-aambit ug magkita kita, musangko kita didto sa langit. Iampo sab nato kining ato rong presidente, kining iyang mga kauban sa gobyerno ug kaming mga kaparian gikan sa Santo Papa nga Regius Ubos nga kamao gid unta ming muda sa katawhan padung Dios langit. And that is love, listen, obey, virtuous, and eternity. Manindog ta. Mga igsoon, ang Dios naminaw kanato og nagtabang kanunay sa atong panginahanglan tungod sa dakong gugma. Malaumon kitang moingon
Ginoo patalinghogi kami. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, magiyahan ug madasig pinaagi sa kinaadman sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga sa tukmang paagi, gamito nato ang material nga mga gasa nga gikinahanglan alang sa atong kaayuhan, inay mamahimo kitang biktima ug maulipon sa kahakog, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga sila nga nangita sa kamatuoran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila ug mutuo kang Hesukristo, ang labing bililhong perlas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-atiman kanila, mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Tiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhia, makadangat ngadto sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Makagagahom o maluluyon nga Dios, ikaw ang naghatag kanamo sa kinabuhi o sa kaluwasan. Dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamay ihatag, nadawat na mo kining among gihanan, ang panumbino nga among sayuta, ug ginamasa kamot sa mga tao, mahimo sila kalano sa kalangan ng kanamo. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos hangtod sa kapangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa among paghalad sa among mga gasa dinhi sa santos mo nga altar, nangamuyo kami sa imong kaluoy niining pangilin sa imong mga santos, nga kining Eucharistia maghatag kanimo sa labawng himaya ug magdala kanamo sa kahingpit sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanino, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw naggapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos, ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang Santiago Apostol, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Marta Maria ug San Lazarus,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong galas, mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, huwag ngalan ang imong ingarihan, matuman ang imong dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalato namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaywa kami sa among mga sala, maingon ka nagapasayo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami ilubian sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himayat, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ako nawas na kung gihatag sa inyong kaluwasan. Nawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong iula sa inyong kapasayuan. Nawata kini sa akong handumanan. Inilangit ang kalanon, gidawat sa kabus. Ang sad gaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga ang Eucharistia nga among gisaulog niining pangilin sa imong mga santos magpadangat unta kanamo sa kaluwasan ug kalinaw nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gugmang Diosnon. Nya mahitabo ra ni sa atong kinabuhi kun ato sang puy-an ang maong gugma. Unsa gaytoy meaning sa gugma? Listen, obey, virtues and eternity. Mao nay atong ihatag sa atong isig katao sa atong gihigugma. Nya usa ni anang paagi mamalitag padayon og raffle tickets. Kamong mga online parishioners, dili ta magpuol-puol, eternal ang atong pagpamalit. Unya tabang sa ta sa simbahan. Usa na ni ana ang kaning atong pagtabang aning among gihimong cooperative ang Sabpilisco tual ni sa San Vicente Liloan. Unya naataroy Columbari, nag-pre-selling ta. Kung inyo ning mutabang mo ani, kuntaka lang ang atong admin staff. Ano sila si Raquel Jacobi, si Cerilina Tan, si Shame Oderio, si Bernardo Jacobi o si Hinara Laborte. Unya nataron sa pre-selling ang pinakabarato nga presyo o pinakanindot og mga pribilehiyo. Oy kahuman na ni ani, mahal na kainis tanan. So sa pagkakaron 70, 80 og 90,000 mo place lang mo og 5,000 reservation og partial payment nya pwede na mo maka-term ana hangtod mahuman ninyo og bayad without interest. Og inyo sang i-advance og bayad naa pa gid nay discount. Nya mapuslano ni kay perpetual ownership na ni siya. Moy nya usa ni kanindot nga lugar na atay 6-story building, nindot og parking og accessible kay duol ra kaayo nara sa San Vicente Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.